Muli kinunggan niya ang bunga niya mangga. Naning kakoy-kakoy ko. Butlon mo ni kahulan ni. Hindi kinumunga akong mangga ni ba. Taon naman nila ang balaan ni Manila ng plato. Tayo tugas ka pa magluto, kita pa maglungay. Yung hugas ng plato. Sam. Loh. May namusil kahoy ito. Patay ang tumbahan akong mais diya. Lah, patay na tumbahan dito akong mais. Uy, tumbahan na akong mais. Tumbahan na akong mais. Ang butol mga kahoy diya, kadi man yung kahoy. Tumbahan na akong mais. Uy, yawa. Sama ni. Tae man ni. Wow! Butol mo kahoy, magulba dagma noon ta.